Ding! Ang bato! Cut! Kat! Unsa ng tao na? Pero nga ba, with feelings ba, imuhang tirada na unsa? Cut, di ko sab. Oh. Okay, direct. Ding! Ang bato! Cut! Mali, lagi, ano, wala wala sa script na mo, ana, unsa na? Ana, unsa na? Pero nga ba? Na, unsa ko nuguday ni? Uy, sige. Ding! Ang bato! Cut! Saan naman hinuwa? Naman gid hinuo na mamao eh. Ayaw mo Dapat man, ba? Kanang with feelings ba? With feelings ang imong tirada. Uy, asa mo ka sa ba? Saan mo man? Asa mo ka? Alisan ni ba? Wa ka ba? Diyos, cut! Sa tutom. Saan ba? Tarong nga ba? Tarong ang deliver mo ko ito. Bawa ali wag yapon. Iplastar ka ba? Sab. Sige! Pagkapilian po ng direktura ay mura magtarong. Ding! Ang bato! Hala, kadako sa bato! Matukan ko sa bato! Tunla na ding. Tunla na batuhan na. Kaya mo na agay ni mo. Cut! Di lagi na mao. Usos yung taong ginoo. Mahapnan ta ng trabahoan ni mo nga. Wala man lang sa script na mo inyong ginoo kadako sa bato. Wala man lang siya sa script. Tarawa ang script ni mo ba? Dapat kabalo ka. Muli tay! Kapoy trabaho ah! Hoy, alin ba? Asa ba? Balik na ba? Asa ba? Alin ba? Last na ni. Na, nagluod naman nun ni kameraman. Hoy! Batoon, ta kayo noong karoon. Dali ba? Isa may mabalaka direk nga kadako bang sa bato ani. Oy, wa mo ko na-inform nga ni de kadako ang bato. Wala tudlo ni direk ko, ikaw may hilig sa bato. Oh. Tudlo na. Tanawa gining pagkaway batasan ng klaseng artista oh. Kung kuan ganin mo sulod mo pag artista mamina mo sa direktor ba? Ayun. Oh, asa lang ba to? Ding, ang bato. Saan mo na ko ipagtulon sa bato direk nga dako magay ning bato. Cut usab. Irisa sa kun ba pirsa ba kanang pirsa ni mong tirada ba? Tilan mo ra manoo. Dapat kanang inaksyon gyud ding ana ba usab. Ang imong script ani ba? Pag imo ding ang bato. Oh, pag salo nimo sa bato, tulo nimo dito ang bato pagka mo nagadaar na ana. Ding, ang bato. Saan mo may pagtulon ni kadako man ni sa bato? Saan mo may pagtulon ani? Saan klase pangutok niyo direk? Saan to sa kwa mixer? Cut! Wala man na sa script. Asa man ka nanguha ng script nga usay pagtumixer? Ang akong giingon, pagtulon nimo sa bato, may yung kagdar na. Huh! Tila, nakuha ni Maria. Wala kay padayon ta. Tiyo, sab. Ding, ang bato. Ayaw, di ba? Kadaghan ba ni bato direk? Okay. Asa man to mga bato ha to? Cut! Uy, ginoo ka kapoy ba ning artistahan ni nga. Ang ingon ako, magkuha lang ka bisag isa ka bato, pagkauman yung kaulo ni mo, din darna. Ala ba? Tang inang yatis. Dugay kita mahumanan ni. Nya, sama on pala dia. Okay, kuha sa. Kuha. Irisa na. Uy, ayaw na, di na mo. Sige. Balik. Daghan nagreklamo ni direk ko eh. Gusto pa ni mahuman direk ko eh. Sige direk. Para mahuman na ni. Ding, ang bato. Na. Darna. Good. Ana ba mo na akong gipangita gani ha? Sting dugaya nya ako. Ana. Hoy. Usaon na miss okay no. Wala ni mo nakuha ang kamera to. Saan nagsugod na mo? Ana na yabag naman hinuon tani wa kita ni. Ug dili ang artista. Klaro na artista ko dugay kasi balik. Tulog. Usaon na tani wala to nakuha. Wala yun, nakatulog man ko. Tulog po ka. Tilan trabaho. Mga yanan. Undang ta. Wala ka nang himong salita. Apoy. Di maon trabaho ani kapoy. Kaya na usap to ka.